Samin. Samin muda, samin. Dako nga samin. Mirror stand. Mirror stand mirror. Basta dako nga samin. Ano niya akong samin? Oy, gamatoy, makaayo, oy. Maka ito lagi mo, mapalit yung kong samin. Samin. Samin muda, samin. Dako nga samin. Uy. Saan naman baligya, ya? Samin dam. Ay, tama, kinangita. Samin. Alin daw, ya? Patanawa daw, kuya. Sige, sige. Salamat ang kapalit ko ni madam. Nagpila po naman samin niya. Okay rin ang barato rin eh. Wala, mura kaulan naman. Dira, sulod ya, be. Lain ito pong panahon, no? Salamat, dam. Ang gwapo ka ning Samina, dam. Ang mahayan eh. Gani, tama-tama dyan mo pag-agi ba? Kay, nangita dyan ko sa amin. Kay, kumatok ako sa amin, eh. Ay, di ay? Tama gini, dam. Makita gini mo tipok lawas ni dam. Hulbadi ni mo. Gani, lindot kayo kayo. Naibo gani ko kay Dako. Nagpila ganina. Tuki? Tuki. Di na po ka magmahayan ni Samina, dam. Uy, lindot kini, dam. Tinaw kini ba? Ganyo pag gini, dam. Napay karton, no? Ano kamil nga sa amin? Uy, bago nila, dam. Adi, ay. Pero goods maka na. Tinaw maka na. Pero tanawon? Ha? Ay, goods lagi ni. Ay, natanawa. Dito na palit kay imo ning tanggalon nakasil pa, oh. Wala, di na pwede mabalik. Ay, yo, dyan ay. Dili pwede testingan. Pero noon, goods man good siya noon. Pero, di ako yabe. 1,000, gudong kwarta ya. 1K? Ito, okay. Huwagin na lang na, dam. Nah, jud ya. Ibog ba ito kay kusin sa amin, pero kay 1,000 ang budok ng kwarta, good. Grabe. Pila raman tayo tubo na kung ani dam. Uy, niya, gabaktas pag ko, bugat-bugat pagid ni. Duwagin, bisag 500 lang dam. Duwagin dam, 1.5 lang. Abang ya, alam mo kuya. Ay ko, kaulan na nabuya. Ay, kira mo budak ng kwarta. Kasi naman dili na mahalin. Wala, yun. Kaulan ng mampud. Sige, deal be. 1K na lang ni. Ya, salamat kayo ya, daya oh. Iya be. Wala, dara oh. Wala na yung uli ay ha, kay tag-2K ba ni, imong gihangyog 1K. Pero buyag po ba ang naman eh, pati pong bugata. Pero anyway, thank you kayo gihapon ha. Bisag imong gihangyog 1K. Ato na ko. Si kuya, ay bahal yun yung masuko man. Wala na bisa na ka sa amin. Kanindot ako sa amin. May maka-mirror shot na dyan ko ano eh. Kami nakakamit ang dyan ko. Ay, nindot ka. Ay, dali. Gabi. Wow, katinaw. Hala! Magic mirror. Uy, part! Papa J, day part! Salamat sa pagbisita sa among YouTube channel, part ha. Salamat sa pagtanaw sa mga video. Murag ubay-ubay na kita diri, part ba. Kunya, before mo next video, part, kana lang ko gamay hangyo ba. Sa wala pa naka-subscribe, subscribe mo, part ha. Click mo subscribe din. Salamat!